May buntag mga igsoon, mga higala, na napunta din sa pulong sa Dios, mag-escort na punta. Igsoon, mga pagtulo, mga pagmaymay, pag-encourage, aron igsoon mahimot ang malig-on. Dinis sa to ang pagkinabuhi, dinis kalibutan. Yun pa sa Episo, sulat ni Apostol Pablo, Episo 6, versikulo 1, padulong sa 3. Ang basahon, ang verse 1. Mga anak, magmasinugdanon kamo sa inyong girikanan. Kung balikon, mga anak, magmasinugdanon kamo sa inyong girikanan, sumala sa kabubuton sa Dios kay kini matarong. Ingon ang verse 2, pasidunggi ang imong amahan ug ang imong inahan, mauni ang unang sugo nga naay saad. Angin ang verse 3, aron magmauswagon ka ug mabuhig dugay sa yuta. Igsoon ang Dios magapanalangin sa iyong mga pulong. Nagiingon igsoon ang verse 1, mga anak, magmasinugtanon kamo sa iyong ginikanan. Sumala sa kabubuton sa Dios kay kini matarong man. Pasabot igsoon, ang kaning pagrespeto sa imong ginikanan sugo na sa Dios. Ingon ang Biblia igsoon ug mga higala, mga anak, labi na karon nga na itong mga anak, mga batan-on, labi na sa bisa pagdili patan-on nga buhi pa ang iyong ginikanan, magmasinugtanon kita sa atong ginikanan. Kay kini siya muuning sugo sa Dios. Ingon pa ang verse 2, pasidunggi ang imong amahan o ang imong inahan, mao kini ang unang sugo nga may saad. Muning unang sugo nga naay saad, igsoon ingon ang Dios. Kung imo ning tumanon ang kaning nasulat sa Biblia, kining ang pagrespeto o pagmahal sa imong ginikanan ng sa imong amahan, igsoon, madawat nimo ang saad nga gikan sa Dios. Unsa man ning saad nga gikan sa Dios? Ang saad nga gikan sa Dios, igsoon ingon ang verse 3, aron masuwagon ka. Hala, muning saad sa Dios. Kung imong tumanon ang pagrespeto, pagmahal sa imong ginikanan, sa imong amahan, igsoon, mausuwagon ta. Mauning saad sa Dios. Ingon Padre igsoon, aron mabuhi ka sa taas nga panahon dinhi sa yuta. Nagpasabot igsoon, tagaan tagtaas nga kinabuhi sa Dios dinhi sa yuta. Nagpasabot igsoon, kung gusto kag taas nga kinabuhi, respetua og tahura ang imong ginikanan. Di ba nagaampo ta nga hinaut unta na Ginoo nga makabaton pug taas nga kinabuhi? Unsaon man nato pagbaton og taas nga kinabuhi kung dili nato respetuon ug dili nato higugmaon ang atong ginikanan, dili nato madawat ang saad sa Dios. Dili ta masuwagon sa atong kinabuhi. Ot-ot ang kinabuhi nato. Mo ni igsoon kung atong supakon ang atong ginikanan, ot-ot ang atong kinabuhi, tudtod atong kinabuhi igsoon. Kagubot ang ato ang kinabuhi. Puno sa kagulanan ang atong kinabuhi kung dili nato respetuon o dili nato higugmaon ang atong ginikanan ug dili nato madawat ang gasa nga gikan sa Dios nga mao ang kausuwagan ug maupod ang taas nga kinabuhi nga gisaad sa Dios sa mga bata o sa mga anak nga morespeto sa ginikanan. Muna mga igsoon, atong higugmaon ang atong ginikanan. Kay dili baya lalim ang gihimo sa atong ginikanan. Labi na kinapata sa atong tiyan sa atong ginikanan, nubi baya ka bulan. Na di pud baya lalim nga mga anak igsoon. Perting sakita. Pwede pa mamatay ang inahan. Muna igsoon nga 50-50 kung mga anak na ang inahan, 50-50 ang kinabuhi sa inahan. Muna igsoon nga mintas sayo pa atong higugmaon atong ginikanan. Nga tapos pagpanganak nato igsoon, mugawas sa tuwang tiguangkan sa itong ginikanan. Yahapat ang mabilar-bilar pa itong ginikanan. Para pag-atiban nato igsoon. Karon na noon, pagdako na nato, magsukol-sukol na ta. Magtubag-tubag na ta sa itong ginikanan. Magsupak-supak na ta sa itong ginikanan. Dili na ta kabulo, respeto sa itong ginikanan. Ang sugo sa ginikanan, sa ito man. Mga gay nag-ulo ang mga anak ron. Muna mga bata, muna mga batanon, ug labi na kanatong tanan nga napatong ginikanan. Atong higugmaon atong ginikanan. Dili ba ka makahumag eskwela, dili ka mainana, dili ka mainani, di ka kita kalibutan kung wala ang imong kinikanan.
O unsa man ang imong nakabuot sa imong kinabuhi ron, himo ka pulis, abogado, doktor, nurse, maestra, unsa man ang imong nakabuot igsuon o naman sa ubos ang imong kahimtang igsuon, higugmaa ang imong gidikanan. Dili ka mainana kung dili tungod sa imong gidikanan. Grabe biya pag antos imong amahan ang imong gidikanan aron gud ikaw makahuman og pag-eskwela. Pagkaron pagkahuman nagag-eskwela, dili na ka mo respeto, dili na ka mo tabang, dili na ka mo mubati o pagmahal sa imong gidikanan. Ayaw pag ana igsuon kay mubo ra gud ang imong kinabuhi ni ana. Kay kung gusto kag taas ang imong kinabuhi igsuon, tumana ang sugo sa Dios, higugmaa o respetoa ang imong gidikanan. Igsuon, labi na sa ko ang kahimtang kaniadto. Sa akong testimony sa akong kinabuhi igsuon, nagdako ko nga walay gidikanan. Pitumi kay igsuon puro may laki. Nami isa kay igsuon nga babae pero hapra namon na igsuon. Nagminyog sayo akong ati tungod sa kalisod. Kami igsuon nga nabilin sa panimalay puro may laki tanan. Pitumi ka buok. O igsuon na sinati na mo igsuon nga wa gumi gidikanan. Nagdako mi igsuon nga wa miinhan. Gusto na bati na mo igsuon na agian na mo igsuon ang kalisod sa kahimtang sa mong kinabuhi igsuon nga wala mi bugas, mukaon mi igsuon, sa isa ka adlaw igsuon, gulay ras tangkong, nga wa pagoy lamas igsuon, way asin, mura may naghigop og tubig. Ang katong tangkong son murag hamong mahimong kanon. Para igsuon nga mga kaomi buntag sayo tangkong nga walay asin. Pagauto tangkong gapon nga way asin. Pag gabi tangkong gapon nga way asin igsuon. Mga kaomi may bugas kumuhatag among silingan. Apan igsuon kay tud ang among silingan igsuon kay naglisod pa pud sila. Mo igsuon nga inana ang among kahimtang kaniadto. Lisod pa nga way gidikanan, lisod pa among kahimtang nga wala mi pagkaon. Igsuon inana pero igsuon grasa sa Dios igsuon. Niabot mo sa punto igsuon nga nagbaton mi og kasakit sa among gidikanan. Apan igsuon sultihan ko ikaw grasa sa Dios nga tungod sa gugma sa Ginoo nga iyang gibutang sa mong kasing-kasing na napasaylo na mo among gidikanan. Suon tao ra man gud mi. Tao ra man ta nga mobati ka sakit. Pero suon di lalim ang among nagian sa unang panahon. Makita na ko igsuon akong mga manghod matulog mi usay way kaon. Igsuon nga masalamat mo nga namoy gidikanan. Namoy gidikanan nga nagatiman ninyo igsuon. Igsuon higugmaan ninyo iyong gidikanan. Kay mintas naa pa, mintas buhi pa igsuon. Sa kuwa igsuon pagkapatay sa akong amahan igsuon, naglibog mi sa akong mga igsuon nga asan mi padulong. Wala mi mama, wala mi papa. Igsuon klasa sa Dios ang tanan. Ina na igsuon ang Dios among kinabuhi. Sakit man mo na igsuon nga kamo nga napon mong gidikanan, higugmaa ang iyong gidikanan. Igsuon iyong respeto ng iyong gidikanan kay dili lalim ang gidikanan igsuon. Sig pagpangita sa pangwarta aron igsuon nga makakaon mo, mga eskwela mo, igsuon magtubag-tubag mo sa iyong gidikanan, igsuon ayaw. Higugmaa ang iyong gidikanan. Kaya mo ni ingon sa Ginoo sa Dios igsuon sa pulong sa Ginoo. Mo na igsuon nga dapat kabulutan mo muhatag pasaylos ng gidikanan. Tao ra man ta masipyat. Igsuon nga salamat. God bless sa inyo.